For from you are angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Praise you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you. Thank you, Jesus. We bless you, God. Hallelujah. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag. Manindog ta mga kaigsuunan, mao kining adlaw nga kita nga atong gigahin anan sa pagpasalamat lamang sa atong Ginoong Dios. Ug bisan pa katong anaa sa Facebook, mayong buntag diha kaninyo. I-gather na ang tibok panimalay, mangandam na ta. Ato kining isipon nga usa ka panagtipon diha sa atong Ginoo ingon sa Hebrews 10:25. Dili na tuhunungon ang pangatong pagtipon-tipon. Labi na nga hapit na mo balik ang atong Ginoong Diyos. Amen. Andam na mo magpasalamat. Sige ha, kanang naa sa panimalay, pwede mong musayaw, mulukso, ato gihapong iton nga nagsimba ta diha sa Ginoo. Salamat kaayo o Diyos, magampo ta Ginoo. Salamat sa imong presensya. Salamat ining kabuntagon nga imong gihatag kanamo Lord. Kini ang bagong adlaw nga imong gibuhat alang kanamo. Amo kang himayaon, amo kang ibayaw. Lord, ikaw amo kang giila nga Dios sa tanan. Ikaw ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Wala kita namo nga dili nimo gibuhat Ginoo. Ang tanan gikan kanimo ug ikaw ang tag-iya niini. Aniya karimi aron pagsimba, pagdahi, paghimaya sa imong maayo nga ngalan. Maayo ka kanamo Lord, buutan ka. Ang tanan nimong tumong alang kanamo maayo gayon. O sa mga niagi nga tuig, Lord, ikaw matinud-anon, wa ka ni pakyas kanamo imong gitagbo ug gitagbaw ang tanan among panginahanglanon, bisan pa ang among mga kagustuhan sa among kasing-kasing Ginoo. Lord, salamat kaayo. Dawata ang among pagdaig, ang among pagsimpa diha kanimo Ginoong Dios. Salamat sa imong balang espiritu nga gihatag nimo Lord nga among nga regalo alang kanamo Lord. Nga ang balang espiritu anaa kanamo, nagauban kanamo Lord. Ang imong balang espiritu Lord God mao'y magagiya, mao'y magalihok sa among taliwala. Salamat kayo Ginoong Dios. Amen. Medyo hinay din nila. Amen. All right. Who here is just happy to be in the house of the Lord? Kinsa diri ang nalipay na naa diri sa presensya sa Ginoo karong kabuntagon? Amen. Amen. Sige, mamarog ta mga kaigsuunan. Amen.
Open the windows of heaven, pour out your blessings, overflow. Turn it around. Open the windows of heaven, pour out your blessing. We cannot contain. Let it rain. Let it rain. Sing all things. All things are possible for you. All things are possible. Nothing's too difficult for you. Nothing's too difficult. All things are possible for you. All things are possible. Nothing's too difficult. Nothing's too difficult. I'm ready. I'm ready for change, ready for rain, ready for favor. I know you turn it around. Open the windows of heaven, pour out your blessings, overflow. Turn it around. Open the windows of heaven, Pour out your blessing. We cannot contain. Let it rain. All things are possible for you. All things are possible. Nothing's too difficult for you. Nothing's. Won't you declare that all things are possible for you. all things are possible. Nothing's Too difficult for you. I'm ready for change. Ready for change, ready for rain. Turn it around. Open the windows of heaven. Pour out your blessing. Overflow. Turn it around. Open the windows of heaven. Pour out your blessing. We cannot contain. Let it rain. All things are possible for you. All things are possible. Nothing's too difficult for you. Nothing's too All difficult. things are possible for you. All things are possible. Nothing's too difficult. Nothing's too difficult. Ready for change, ready for rain, ready for favor. I know you are able. Turn it around. Open the windows of heaven. Pour out your blessing, overflow. Turn it around. Open the windows of heaven. Pour out Your your blessings. we can around. Open the windows of heaven. Pour out your Blessings overflow. Turn it around. Open the windows of heaven. pour out your blessing. We cannot contain. Oh. You have turned my mourning to dancing. You've turned my sorrow to joy. You have turned my whole life around, and I thank you. You have turned my mourning to dancing. You've turned my sorrow to joy. You have turned my whole life around. Oh, you have turned my mourning to dancing. You turned, oh, you have turned my whole life around, and I thank you, Lord. You have turned my mourning to dancing. You turned my sorrow to joy. You have turned my life around.
heaven. Pour out your blessing, overflow, turn it around. pour out your blessing. We cannot open the windows of heaven. Pour out your blessing, overflow, turn it around. Open the windows of heaven. Pour out your blessing. We cannot contain, no, contain. Let it rain. Let's sing it out. You are the Holy One. You are the living Word. You are. The center of my focus. Jesus. You are. You are. The Son of God. You are. The Son of God. You are. The center of my focus. Jesus. Lover. You're the lover of my soul, and I adore you. It's all about you. It's all about you. It's all about you. All about Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about It's you. all about you. It's all about It's you. all about you. It's all about Jesus. You are miraculous. You are supernatural. You are the center of my focus. Jesus. You are all powerful. You are so wonderful. You are The center of my focus. you're the lover. You're the lover of my soul, and I adore you. Come on, everybody! It's all about you. It's all about you. About you. It's all about. It's all about you. It's all about Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you. About you. It's all about you. It's all about Jesus. Come on. Hey. Nobody else. Nobody else. Oh. Nobody else. Because it's all about you. Sing nobody. Oh. Nobody else. Nobody else. But Jesus. Nobody else. Because it's all about you. So nobody. Oh. Nobody else. Nobody else. But Jesus. Nobody else. Because it's all about you. Nah, nah, sing it again.
you, God. You're the reason we're here, Lord. You're the reason we're gathered. Yes, all my life you have been faithful. Yes, all my life you have been so, so good. With every breath that I am in, oh, I will sing the goodness of God. Going to sing all my life. Yes, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Go, just your voices, just your voices. Just sing it out. Yes, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am will sing of the goodness of God. You, Lord, for your mercy never fails me. All of my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will say all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I have lived in the goodness of God. Come on, with your hands lifted high, just sing it out. So my life you have been faithful. So my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, my life, so my life you have been faithful. So my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing. Come on, just worship Him in the Spirit. Just give God your thanksgiving this morning. Oh, son no shiki ay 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 ay. Oh, son no no ay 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 san na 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 shiki ay ay. Oh, ro ro son no no no. Oh, no son no no ma na shiki ay ay. Oh, son no shiki ay ay. Oh, son no
To worship you I live. To worship you I live to worship you. Lord, that's the reason why we are here, Father. To worship you I live. To worship you I live to worship you. Come with your hands lifted high and just sing it in surrender. To worship you I live. To worship you I live to worship you. Oh, to worship you, Jesus. To worship you I live. To worship you I live to worship you. To worship you I live. To worship you I live to worship you. To worship you I live. Oh, I live to worship you. To worship you I live. To worship you I live. To worship you I live to worship you. Oh, Jesus, to worship you I live. To worship you I live to worship you. Oh, Come on, just your voice and sing. Come on, just worship him in your own words. Oh, Holy Father, Holy only you deserve all the glory and honor. You deserve all the praise. Oh. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. For you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Is worthy is the Lamb.
Yes, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Sing hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Is the Lord God Almighty. Yes, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo diha kaninyo ang Ginoong Hesus. Sa gabi nga siya gibudhian, mibuhat siya sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug iyang gipikas-pikas ang pan ug siya miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini sa paghandong kanako. Amahan, salamat kay maayo ka nga Dios ug wala kay kapakyasan ang imong saad na hitabo ug padayon pang mahitabo ang imong gisulti sa taliabot kakatapusang mga adlaw. Sa among paghinumdum sa kamatayon sa among manluluwas, amahan sa langit, tagbua ang imong mga anak nga aniya karon adlaw sa pagpasalamat, adlaw sa pagdayeg ug adlaw sa pagpasidungog sa among buhi nga Dios. Nagpasalamat kami sa pan, nagpahinumdum
sa iyang sakripisyo alang kanamo. Aron ang mga balatian, tanang mga pisikal nga kasakit, imo na kining gitagbo sa krus. Ug paagi sa among pagtuo, imo nang giayo ang tanang balatian sa dugo ug sa samad ni Kristo diha sa krus. Kay ikaw man ang nibayad sa tanan namong kasalanan, ug gidawat namo sa pagtuo Ginoong Hesus ang kaayuhan sa among paghinumdom sa imong nabuhat alang kanamo. Atong dawaton ang tinapay. Paghuman sa iyang panihapon, gikuha niya ang kopa ug miingon, mao kini ang kopa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini muhata sa paghandom kanako, kay sa matag kaon ninyo niining pan ug matag inom ninyo niining gikan sa kopa, ginasangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, salamat sa kopa nagsimbolo sa dugo sa among manluluwas nga nibayad sa among kalapasan mga kasalanan. Ug karon taknaa ania kami o dawat pinasaylo tungod kay maayo ang Dios. Nagmahal ka namo. Ug sa among pagpangayo kapasayloan ang pagpasaylo gikan sa among amahan ihatag tungod sa gibuhat ni Kristo. Kami makapasaylupod sa mga taong nakasaad, sa mga taong nakahatag o kasakit sa among dughan. O ikaw, Ginoong Diyos, padayong mapasidunggan, mahitaas, ug ang imong ngalan pagadayigon. Salamat sa kapasayloan ug sa abilidad gahom nagihatag nimo kami aron makapasaylo. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Atong himnon sulod sa kopa. Atong dahigon na Ginoong Dios sa atong pagaling ng kumamba. atong Diyos halangdon. Amen? Amen. Magampo kita, atong padayon ampo ang Israel. Unya sa atong nasod, ampo nato padayon ang bakuna nga kini mapadayon og abot na dito sa mga katawhan. Unya sa atong nasod sad ampo sad nato ang Taal Volcano nga dili nang padayon og erupt. Dili kini mo padayon og buto sa ngalan ni Jesus. Kung mubuto man gani, containable ra siya. Unya padayon natog ampo ang kalampusan o kauswagan sa kadausan. Sige, tasin yung mga tingog. Ginoong Diyos, midul kami kanimo. Salamat kaayo kay ikaw gamhanan, maluluyon. Ikaw matinud-anon, wadyo ka ni pakyas ka namo Ginoong Diyos. Ikaw ang Diyos nga dungog sa mga pag-ampo, paghilak sa imong mga katawhan. Ikaw ang Diyos nga nagaingon nga walay imposible diha kanimo Ginoo. Padayon na mo dala sa pag-ampo ng Israel, ang panalangin sa Israel maanaa diha kanila,
Ampo namo Lord ang ilang kaluwasan, ang kada usa kanila nga mudawat ng Kristo Jesus nga ilang personal nga manluluwas. Salamat Lord sa pag-abri sa ilang mga mata, ilang hunahuna o espirituhanong bahin sa ilang kinabuhi na makaila sila kang Ginoong Jesus o muila sila nga si Jesus ang manluluwas. Padayon na mo ampo Lord nga ikaw magapanalangin sa ilang yuta o ikaw magaprotektar sa Israel, ikaw magabuntog sa mga mag-away kang Israel, O God. And we speak life and blessings to Israel. Lord, padayon sa namog dala sa pag-ampo ang among nasod, adunay kalinaw, adunay panagiusa sa mga liderato sa among nasod, Lord. Wisdom alang sa among presidente, Lord, kadasig kaisog sa mubuhat, sa mga butang nga angay buhaton. I pray, Father, hatagi siya og giya, Lord. I-surround siya og mga godly counselors, O God. O Lord, salamat sa bakuna na imong gihimo nga available sa Pilipinas, Lord. Salamat Ginoo nga kini libre ra nga gihatag sa among gobyerno, O Lord. And I pray, ang tanang katawhan mo avail niini. Matangtang ang kahadlok, Lord. Matangtang, Lord, ang mga nagahatag og kahadlok mahitungod sa bakuna, Ginoo. Father, ang ilang mga pasulunan dili kanimo padayon sa ngalan ni Jesus. Ang lihok sa yawa, O God, amo ka nang gihinginlan o adunay panagiusa, adunay pagtabang, O God, sa matag usa. Besan pa sa liderato, O Father God. Lord, sa coming election, ikaw mag-aandam, ikaw mag-ahanay sa tanan, o gimo nang giandam ang sunod nga leader, sunod nga presidente sa Pilipinas. Father, we speak blessings to our nation, O Father. Giampo sad namo ang kalamidad nga umalabot nga kita namo nga ang bulkan Taal nga kini nag-alboroto, O God. But I pray for your protection, especially sa lugar, Lord, nga maaptan sa Taal Volcano, O God. Proteksyonis sila, Ginoo, nga makapangandam sila kung unsa mahitabo, Lord. Ikaw ang magatabon na ang mga tawhana, magatabon sa among tibuok nasod. Amos ang ipadayog dalag ampo, Lord, kining Praise Cathedral. Ikaw magalikon ka namo. Ikaw, Lord, magahatag ka namo pagtubo ang among mga panimalay, imong panalanginan, ang matag miyembro sa panimalay maluwas. O Lord, ikaw magapanalangin, magabless, magaihatag o increase, magahatag provision sa matag usa ka namo o magaprotect ka namo, Lord, gikan sa COVID o sa mga sakit. Father, nakasayod ka sa mga panginahanglanon sa matag usa, ikaw magtagpo o magtagbaw niini. Kinamangyan po sa ngalan ni Jesus. O ang tanan may manok. Amen. Pagpakan na ito ang atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Makalingkod na ang tanan. Okay, ana kita'y blessing points. Ako lang ning i-review katong atong nakatunan sa niaging Domingo. Nga kita mag-set up og budget. Magama kita og budget. Okay, kinsa kaninyo adunay budget? Amen. Okay? Aduna kita budget nga atong buhaton. So Luke 14, suppose one of you wants to build a tower, ang una niyang buhaton, mulingkod, o iyahang itanaw kung pila gyoy cost. Iyang i-count ang cost. So sa imong usa ka bulan, imong tanawon pila ang cost sa imong gastuanan. Sa unang Korinto 4:2, nagaingon nga kinahanglan ang mga gihatag o gipiyalan sa Ginoo, magpakita gayud nga sila kasaligan. Bot pasabot ang kada usa ka nato gihatagan ta og responsibilidad nga atong ipakita og ipadayag sa Dios nga kita kasaligan. Amen. Amen. Ang tanan anaa ka nato gikan kana sa Ginoo. Mao nga mag-establish ta og budget. In fact, ang imong gasto imo nang ilista nimo asa padong, okay, adunay panahon nga ikaw mo give account, meaning imong isulti na unsay gibuhat nimo ingon sa katong parable of the talents. Adunay panahon nga niabot sila diha, tubang sila sa master og ilang gisugid unsay nahitabo sa gihatag kanila.
So, unang buhaton nato is determine your money coming in. Palihog na ata sa determine your money coming in. Pila man ang kwarta nga disulod, imo na ilista. So adun ako igibutang income number 1, number 2, number 3, and then blessings. Unsa man ang number 2, number 3, pastora. Buot pasabot, magama ka og kanang passive income. Okay, mag-invest ka. Ayaw lang og salig sa usa ka income. Maghugama ka, mangayo kag wisdom sa Ginoo, nga ikaw aduna say income number 2, income number 3, kung mas daghan na, napulo ang imong sources of income, mas maayo. Amen? Amen. Okay? Para kung unsay may tabo sa usa, naapakailain nga income mo sulod. Plus, kining uban nga income, mao kining income nga bisag natulog ka, nagpadayon ra gihapon. Munay gitawag nga passive income. Mo invest ka sa usa ka butang, mo invest ka or magama kag sistema nga kana mo munay ngingon nga money will work for you. Okay? Bisag na bakasyon ka, nag-income ra ka gihapon. So, tune-in na ninyo, di man na to ma-discuss, no? Pero, tune-in na, tagan kag wisdom sa Ginoo, nga adunay avenue, diin bisag wa ka nagtrabaho, nagbakasyon ka, padayon ra gihapon ang imong income. So income number 1, income number 2, income number 3, I pray nga daghan ninyong streams of income. Amen? Daghan mong sources of income. Dili lang ang usa ang inyong source of income. Unya ka ng blessing, pastora, unsa man ang blessing? Ang blessing, mao ka na kung naay blessing, gihatag sa imuha. Wa ka ga-expect, wala dili na ingon nga regular, but a blessing just came to you. Okay? So, imo ka ng totalon. Sunod, diha na ang imong mga listahan sa asa na nimo i-assign ang kwarta. Okay? So, distribute the money accordingly. Unsay unahon nato? Tithes. Kaingon seek ye first the kingdom of God. Unahon yun nato ang Ginoo. Dili nato in number 10 or last. Unya pag iyon naron kwentada, di man yun kaigo, Lord. Di yun na maigo. Mauna nga by faith niya to mga kaigsuunan. Unahon ang Ginoo. Okay? You do it by percentage. Porsyento. Nga naman porsyento may gisultis Ginoo. Pila ang porsyento sa tithes? 10. Unya ang seed, porsyento sad. Nganong 10% man na. Kay remember mo kang Jacob? Ingon si Jacob when he had an encounter with God, Lord, kung ikaw maguban ka nako niya na akong journey, akong i-vow nga 10% sa panalangin nga kung madawat ka nimo, ako kanang ihatag nimo. Okay? So, pwede mong magsugod 1%, naara na ninyo. Remember, he who sows generously will reap generously. So, ikaw ang mag-decide. Okay? So, in terms of percentage sad ang imong seed, iporsyento sad na. And then, magbutan sa kag savings, investment para sa imong negosyo or whatever. Savings. Okay? You do this by faith. Pwede na kang magsugod ginagmay. Pero sa pagsugod nimo ginagmay mo, increase na. Imong ibutang ang imong pagtuo. Okay, so savings, investment, ang imong mga essentials. Unsa may imong essentials? Imong food, okay, shelter, utilities, imong cellphone, imong gasto sa pamasahe, tanan. Education, kanaa kay mga anak, clothing, mad money, okay, para magtiayon, kung mag-date mo, recreation, imong mga debts nga payables. Some of these are fixed. So kung fixed amount, ibutang diha. Some of you, ang inyong kwarta, 50% na aras pagkaon. Ato nang ilista imo tanan, tanawa imong percentage breakdown. And you change your lifestyle. Ang sabi ba ito na to? Usbon ang atong lifestyle.
sige tag na ay utang sa credit card. Show is hot out here. Usbon na to atong lifestyle, ikaw mag-determine. One time when we did this, itong mga bago pa ming minyo ni Pastor, grabe nakuratan mi, nakuha din ang budget sa kaon. Most of our income went to food. So, oy, sobra na ni, ato ning usbon. So, we decided how much, pila lang ka porsyento ang among ihatag para sa food. Okay? Hasta sa inyong education. So, education, wa pa enrollment, mag-save na ka. Ginagmay. Hello? Dili sa panahon sa enrollment, usa pa magkarakarag pangitag kwarta. Mangutang, mag-save o ginagmay para sa tuition fee. Para sa panahon sa enrollment, nara kay kwarta nga ready. Same thing with your rice. Kung usa ka sako, usa ka bulan, unya 15 and 30, imo sa nang i-chop-chop. Okay? So some of you na helpers, mga panweldo, sometimes you will be surprised, Lord, di jud maigo. Pero mutuog yung ko nimo, Lord, nga ikaw magapanalangin nako. Mao nang unahon nako tikaw, Lord, og ang among mga seeds. Og tanan mo ingon, amen. So, you can make adjustment every month. Pagtanaw mo, wow, gibless ka sa Ginoo, you make adjustment. O niya, oy, karon medyo piyot-piyot, adjust. Imo nang i-adjust para dili ta usahay no, dili ang panalangin sa Ginoo ang question. Ang problema naa sa pag-budget. Hello? Makuratan jud ka, uy, daghaw kaayo og dako man ko blessing gikan nga sa Ginoo. You can also include there mga insurances. Life insurance. Okay, health insurance. Imo nang i-appeal diha. Kay ngano man in case magka-sakit ka. Are you here with me? Kamo mga batanon, bata pa lang mo, mag-save na mo. You compute, pila akong edad, milyonaryo, milyon nang ang akong gisave. Okay? Ayaw nang tigulang na ka, usa ka pa nagsugod, yun na. Bata pa lang, save. Makita niyo mo, imong ma-project, kanus ako ma-milyonaryo. Kung mauni ang akong savings every month, pila ang kanus ako ma-milyonaryo. Kanus ang akadun ako savings nga 1 million. O kang tanan nga, matinud-anon sa Ginoo moingon og, amen. Akong giampo nga aduna mo'y wisdom. Unya, usahay, nice kayo ang atong budget, pero wa tay disiplina. Di nato masunod ang atong budget, especially kung naay sale. Narabaroy sale. Gidalatanan ang pang-budget. Sige, mag-ampot ang mga kaigsuunan. I'm sure, gadala mo sa ikapulo sa Ginoo inyong mga halad. Salamat kaayo. Ang Diyos na to, maayo. Ginoo, salamat kaayo, Lord. Ikaw maghatag ka na mong wisdom. Ikaw maghatag na mong understanding. Bisan pa sa disiplina. Nga kami mahimo nga mga matinud-anon. O kami kapiyalan. Sa bisag 5 tabos nga mong ihatag sa among kamot. Lord, mituo kami nga andako magasugod sa gamay. Magpakita kami kanimo, Lord, nga kami matinud-anon. O kami imong mga kapiyalan. Kasaligan mi Ginoo. Among unahon ang imo ikapulo. Among mga halad. O Lord, salamat ang imong pulong tinuod. Dili ka magpakyas sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo yung unong, amen. Atong pakpakan atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts.
So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Good morning. Good morning. Amen. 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 For this song, as always, stand up and let's worship God together. Okay ba? Amen. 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 Catch me up like to every time I get amnesia. I forget that you keep coming around. Ain't no way you'll ever let me down. Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising your name no matter what comes. 'Cause I know where I'd be without your mercy. Praising your name at the top of my lungs. He's good. He's good. Good God Almighty. Remember that your mercy never stops. Why would I assume you'd be somebody that you're not? Next Sunday in the morning, I know you're gonna be there every day. So what on earth could make me be afraid? Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising your name no matter what comes. I know where I'd be without your mercy. Praising your name at the top of my lungs. Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising your name no matter what comes. You know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name to the top of my lungs. He's good. He's God. Good God Almighty. He's good. He's God. Good God Almighty. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Hey, love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising your name no matter what comes. I know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name at the top of my lungs. Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising your name no matter what comes.
love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime, praise Him when the sun goes down. Love Him in the morning, love Him in the noontime, love Him when the sun goes down. Good God Almighty, I hope you'll find me. Praising Your name no matter what comes. And override me without Your mercy, so I can praise Your name at the top of my lungs. Good God Almighty, I hope You'll find me. Praising Your name no matter what comes. And override me without Your mercy, so I can praise Your name at the top of my lungs. He's good. Oh, He's God. Good God Almighty. He's good. He's God. Good God Almighty. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Hallelujah. Mahing buntag, mahimo ang naa sa likod at adjust mo parong sa atubangan kung namoy nakita nga bakanting siya sa inyong atubangan, arita dapit sa atubangan para ang atong kasturya dili siya apan tao. Salamat sa Ginoo. Para ang kana pong late nga moabot, dili pud sila mo makadisturbo sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. May buntag sa tanan katong mga naa sa Facebook Live nagdasig mi nga himuon ninyong pinasahi og importante ang inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ayaw ni himuang nga multitasking nagdungan ang tanan ninyong gibuhat kay dili ka kapaminaw kadungog sa pulong sa Dios. Mao nga ang magka-Domingo gitawag ni siya nga panahon sa panimbahon ug ang pagdayig sa atong Dios nga namatay sa krus alang kanato. Kung ana inyong mga Biblia palihog igsoon, ato kining ablihan sa Roma, Kapitulo 1:21. Ana kita karon sa atong gitawag nga taliwala sa panuigon nga pagpasalamat sa Dios, atong gitun-an ang importansya nga dili ta mo pasalamat lang kung maayo ang panahon, bisan pagani nga naata sa mga hagit sa kinabuhi, magpabilin kitang mapasalamaton. Roma 1:21. Bisan nasayran nila nga adunay Dios, wala sila magpasidungog ug magpasalamat kaniya. Hinuon nahimong walay kapuslanan. Ilang mga panghuna-huna nangitngitan ang ilang mga salabutan mahitungod sa kamatuoran. Amahan namon langit nun, tudloi kami, imo manitanan, wala milabot sa among personal nga pagpaningkamot ni ini, apan mao ang pagtuman, pagsubay sa imong pulong nga among gitun-an aron kami makahatag og kahimayaan og pagdasig, pagdayig sa matag usa ngadto sa Ginoo ug ikaw mahimaya. Ug ikaw po nang misaad, Ginong Dios, nga ikaw mo panalangin sa mga tao nga muhatag pasidungog sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Ang pagpasalamat sa aton nakatunan ning aging semana dili natural nga kinaiya. Kinahanglanon na siya gitawag nga intentional.
buhaton nga naay tinuyuan aron mabuhat ang pagpasalamat. Mas natural nato ang pagkabagulbulan tungod kay nagtubo kita nga makasasa ug tungod sa atong pagpakasa ang atong kinaiya padulong ngadto sa kasaypanan ug kita nga naa na sa Dios gihinay-hinay pag-usab ang atong sayop nga mga pamatasan ug sayop nga pangunahuna sa atong Dios ug sa atong isig katao. Ug tungod ni ana gitun-an nato ang importansya sa mapasalamatong kinaiya. Dili ang tao nga igo lang muna ho nagpasalamat kung may nadawat, pero kung way madawat lahi na gyud ang iyang mga pagbati. Ug mauna ang gitudlo sa ato ni Apostol Pablo sa libro sa Kolosa. Sa atong teksto, nagtudlo ang Ginoong Dios nga bisan na sayran na kuno nila nga adunay Dios apan wala sila magpasidungog ug magpasalamat. Usa sa pinakadako nga pagpasidungog sa Ginoo mao ang pag-uli sa pasalamat diha sa atong Ginoong Dios. So una atong tanawon at akong paningkamutan nga mahaom nato ang tanan nga atong pagabuhaton sa pagdayeg sa Dios karong kabuntagon kay pinasahi ni nga Domingo usa kini sa atong gitawag nga tulo nga pinasahi nga panimbahon tungod kay gihalad man nato sa Dios ang tulo ka Domingo sa usa ka tuig para pagpasidungog kay mao iyang tudlo. So una atong timan-an balikan usa ang mga pahimangno o reminders sa ato sa Ginoo nga usa ka simbahan. Ingon sa Deuteronomio 16:16, daghang mga pulong sa Dios. Kada tuig ang tanan ninyo nga kalalakin-an kinahanglang mutambong niining tulo ka kapistahan. Ang pista sa pan nga walay patubo, ang pista sa pag-ani ug ang pista sa pagpatindog sa mga payag. Ang matag usa kanila moadto sa presensya sa Ginoo nga inyong Dios didto sa dapit nga inyang pilion ug kinahanglan magdala sila og halad alang sa Ginoo sumala sa panalangin nga gihatag kanila sa Ginoo nga inyong Dios. Exodo 34:23-24. Ang inyong mga lalaki kinahanglang mutambong niining tulo ka kapistahan kada tuig sa pagsimba kanako ang Ginoo nga inyong agalon, ang Dios sa Israel. Abugon ko ang katawhan gikan sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug palapdon ko ang inyong teritoryo nga walay manulong o mangilog sa inyong nasod sa panahon nga muadto kamo kanako ug ang Ginoo nga inyong Dios ni anang tulo ka pistahan kada tuig. So ang pagtudlo sa Ginoo mao nga tulo sa usa ka tuig ang kalalakin-an nagpakita og simbolo sa tagapangu sa matagbanay na ay tulo ka pinasahi nga kapistahan sa Israel nga gisugo. Di man ta Israelita nga naagid tay pagtuman sa balaod, pero nahimo kitang espirituhanong Israelita nakadawat sa mga panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham, ingon ang Biblia. Tungod ni ana atong buhaton sa prinsipyo ang tulo ka panagtigom sa pagpasalamat sa atong Dios. Una gibuhatan nato sa unang Domingo sa Pebrero, ikaduha karon unang Domingo sa Hulyo ug ang usa sa katapusan sa panuigon pagpasalamat sa iyang pagtagbo kanato. Tinuyuan ni siya kay ato nakatunan dili natural ang pagpasalamat. Makapasalamat lang ang natural o mapasalamaton lang ang kasing-kasing kung naay madawat. Pero kung wa na gani, mas natural sa iya ang pangita o kasaypanan sa isig katao. So una atong pahinumduman ang atong kaugalingon nga ang atong gibuhat sumala sa gisugo sa Ginoo nga tulo ka beses musaulog kita pagpasalamat sa Dios sa iyang pagpamuhat kanato. Ug ang simbolo nga gigamit sa ila ang pista sa pan nga walay libadura, ang pagtukod sa ilang bayong-bayong ug ang ilang pagsaulog sa Ginoo, tanan kana na ay labot sa pagtagbo sa Dios sa ilang kinabuhi. So una bahin kani sa sugo sa Ginoo nganong naatay gibuhat nga ing-ani. Ikaduha tungod kay gusto ang Dios nga maanad kitang mapasalamaton. Gusto sa Dios nga maanad kitang unsay igsoon? Ingon ang Salmo 50:22-23. Pamatian ninyo kami kamo nga mga nalimot sa Dios.
Kay kung dili laglagon ko kamo, ug walay makaluwas kaninyo. Ang nagahalad kanako og pagpasalamat, nagpasidungog kanako ug nagatuman sa akong mga pamaagi sa akong pagluwas. So ang pulong sa Ginoo nagtudlo una ang atong gibuhat sugo ni niya nga 3 ka beses. Ikaduha, nagtudlo ang Ginoo sa pagpasidungog kaniya paagi sa pagpasalamat. Ikatulo, mao ni ang atong pagtuman sa atong mga panaad. Sa pagsugod sa tuig, nagsugod kita sa atong paghatag sa atong unang ani, unang abot, unang bunga, ug nagtudlo ang Ginoong Dios nga sugod ni sa pagtuman sa 3 ka Domingo nga pinasahi alang sa Dios. Ug kung nibuhat ka sa unang bunga, buot pasabot na naad ka sa Ginoo, nga imo siyang pasidunggan sa tibuok panuigon paagi sa iyang mga panalangin sa imong kinabuhi. Ingon ang Salmo 56:12. 56:12, tumanon ko, O Dios, ang akong saad kanimo, ihalad ko ang akong halad sa pagpasalamat diha kanimo. So ang pagtuman o ang paghatag og pasalamat, kuyugan kana sa pagtuman sa unsa may imong gisaad sa Ginoo. Kita dali kay ta mosaad basta naatay kinahanglanon. Dali kay ta mo buka og atong baba musulti sa atong gikinahanglan sa aran pa nato nga mo na atong pagabuhaton aron lamang paminawon ta sa Ginoo. Pero sa kadaghanan no nga gitubag sa Ginoo kay ingon man ang Ginoo nga namati siya sa atong mga pag-ampo, ang uban or ang pipila depende sa inyong kasinatian mubalik sa pagpamatuod sa ilang mga saad. Apan ang pipila murag wala ra gyud, gigamit lang nila ang Ginoo alang sa ilang panginahanglanon. Ikaupat, so ikatulo ang atong pagtagbo sa atong mga panaad. Ikaupat, mao ang pagbuhat niini nga tinuyuan. Pagbuhat ini nga unsay igsoon? Tinuyuan manggod kay atong ibalik-balik aron masud sa ato yung una-una nga dili natural ang mapasalamatong kinaiya. Mas natural ang pagkabagulbulan mauna nga gitudluan kita sa Ginoo nga makakaplag og mapasalamatong kinaiya. Ingon sa Salmo 107, 21, 22. 107, 21, 22. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga tao. Angay silang muhalad ug mga halad sa pagpasalamat. Angay kunutang mo pasalamat ug ang pagpasalamat kuyugan sa paghatag og halad. Salmo 105:1-3. 105:1-3. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, simbahan ninyo siya, isugilon ngadto sa katawhan ang iyang mga binuhatan. Usa kunoy buhaton nato sa mga katawhan, isugilon ang mga binuhatan sa Dios. But pasabot, naatay portion sa atong panimbahon o naakay buhaton sa imong pagpuyo ning kalibutan sa pagsulti sa mga binuhatan sa Ginoo. So, nagtudlo ang Ginoo nga tinuyuan ni siya kay ato mangyong pugson ang atong hunahuna nga mubalik sa pag-recall sa mga gibuhat sa Ginoo. Kay magdungan man ta mo pasalamat sa Dios, unsa may atong ipasalamat, mungadto ka balik sugod sa January, unsay mga pagpamuhat sa Ginoo sa imong kung naigo ba kag COVID, naluwas ba ka sa COVID, naigo ba ka sa nag-COVID lay nga financial condition, unsa man gani o giunsa sa Dios sa pagtabang nimo, imo nang balikan balik pasalamat sa Ginoo kay intentional man ni. Dili man mahimo mo pasalamat ka sa Ginoo kung unsa lay mo tuhop sa imong unahuna. Kay kung ingnana imong estilo, wa gyud kay mahinumduman nga klaro. Muna nga sa atong adlaw pasalamat na agyud tay listahan sa mga butang nga pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi sa unom ka bulan nga nangagi. Kay karuman ang unang Domingo sa pagpangalagad sa Dios sa tuig taliwala, buot pasabot ang unang unom na humana ug mao na atong balikan unsay pagpamuhat sa Ginoo sa imong negosyo, sa imong banay, sa imong relasyon, sa imong kalihukan, sa imong mga paningkamot. Ulii sa imong unahuna unsa ang mga nahitabo giunsa pagtagbo sa Ginoo. Kay ingon man ang Biblia nga
gikinahanglanon natong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga iyang pagpamuhat kanato ug isugilon sa katawhan unsay nabuhat sa Dios. Muna nga angay tang mo testify sa atong mga higala, atong mga kaila, giunsa sa Ginoo pagtagbo nato kay mao kana ang labing importante. Atubangan sa Ginoo kay pagpasalamat buot pasabot nagpasidungog pud kita diha sa Dios. Ug ingon sa atong gibasa nga pong bersikulo 3 sa Salmo 105, ingon diri, dayigan ninyo ang iyang pagkabalaan, paglipay kamong mga nagadangop diha kaniya. So atong balikan, no, akong basahon, pasalamatin ninyo ang Ginoo, bersikulo 1, simbahan ninyo siya, isugilon ngadto sa katawhan ang iyang mga binuhatan, awiti ninyo siya og mga pagdayig, isugilon sa tanang katingalahan niyang mga buhat. So ato nang nasabtan, tinuyuan kay imo mang balikan ang tanan nga nahitabo sa unang-unong kabulan aron makakat-on kita og mapasalamaton kinaiya. Ikalimang rason nga pahinumdom, ang tanang gisugo sa Ginoo saad o pamaagi ni sa Dios aron matarong ang atong kinabuhi. Pero ato pong sabton usahay ang pamaagi sa Dios talinhaga. Di nato masabtan sa dali-dali natong pangutok. Pero kung imo gayong subayon ang iyang sugo bisag lisod usahay no kanabitong pagpasaylo sa mga makasasa o nakasa diha kanimo, grabe ngayang gibuhat pero gisugo kas Ginoo sa usa ka pagbasa nimo sa pulong sa Dios, ang Biblia musugo pasaylua ang mga nakasa. Lisod buhaton pero kay sugo mas gyud imong buhaton. Apan tungod sa imong gibuhat, makita nimo ang epekto sa imong ugma, epekto sa imong banay, epekto sa relasyon kung asa nahitabo ang pagkaliki sa inyong managhigalaay. So ang pulong sa Ginoo usahay lisod sabton talinhaga tungod kay ang atong hunahuna di katuhop sa tanan. Apan tungod kay ang Dios masaligan, mutuo ta mubuhat ta sa iyang sugo bisan wa pata kasinati sa saktong panabot. Kay ngano dinha ang tubag sa mga milagros Ginoo. Sa kaso ni Abraham, kung inyong balikan, si Abraham gisuwayan sa Dios. Dili tungod kay gusto sa Ginoo nga palisod-lisuran ang pagbati ni Abraham, apan gusto niyang makita, tinuuray bagid niya ang mapasalamatong kinaiya. Ingon sa Genesis kapitulo 22, 1-2. Genesis 22, 1-2. Unya gisulayan sa Dios si Abraham. Giunsa sa Dios si Abraham? Gitawag niya si Abraham og mitubag kini, unsa man. Unya mingon siya, dada ang imong bugtong og pinalanggang anak nga si Isaac og pangadto kamo sa yuta sa Moriah. Tungas sa bukid nga akong itudlo kanimo og ihalad mo siya kanako ingon nga halad nga sinunog. Now ikaw ang amahan, bugto nga anak nga imong gipangayo sa Ginoo sa 25 ka panuigong pagpangayo pagkaanak sa imong asawa tuara gipangayo sa Ginoo uli unya gisugo pa kang sunugon ang imong kaugalingong anak. Tungod kay si Abraham mituo sa Dios nga maayo, tungod kay mituo siya nga ang tingwa sa Ginoo maayo, walay gisugo ang Dios sa unahuna ni Abraham nga dautan. So kung unsa may gisugo ang Dios may nihatag, ang Dios na puy muuli. Ug nasabot pud nasabtan po ni Abraham nga walay gipangayo ang Ginoo nga dili niya kayang isukli balik ngadto sa mga mituo ug musalig kaniya. Tungod ana mituo si Abraham ug gida iyang kaugalingong anak ug samtang ihalad na niya ang iyang anak, iyan ang dunggabon para ihalad sa ilang halad sinunog, nitingog kalit ang anghel ng ayaw buhatag dautan ang bata ug kalit na ay usa ka karnero o kanding na naigo sa sang pinit ug mo'y gikuha ni Abraham ug mo'y gihalad sa Ginoo. Sugod ato naluwas siyang anak ug nahatagan si Abraham ug sa binilyon nga anak tungod sa iyang pagtuman sa usa nga talinhaga nga pagsulay. So ang pangutana, unsaon man nimo pagtubag sa ingnana nga mga hagit
unsaon man nimo pag-atubang aron ka makapahimaya sa Dios. Dali raman mo atubang sa Ginoo kung ang iyang sugo sayon rapod. Kung iyang sugo dali rasad. Kanang mo commit ka sa simbahan, mga lagat ka sa Ginoo's D group. Nya naa kay meeting madomingo, naa kay meeting mamiyerkules, naa kay meeting mawebes. Usahay makaingon bitaw ka daghanan na akong meeting oy para lang sa Ginoo. Pero tan-awa ang uli ana nian sa imong kinabuhi. How is it affecting your life? You are going to find nga ang panalangin sa Ginoo magadagayday, ang pagbubo sa iyang kadagayag kalinaw dagayday sa imong banay. Kay dili man mahimo nga mutuman kas Ginoo niya, ang Ginoo pasagdan ra ka. Ang Dios maayo, wala say paglubad sa iyang saad, matinumanon siya. Kung naa kay negosyo nga nangawat din ha, ang Dios ra po'y muprotehe tungod kay ikaw matinumanon man sa imong pagpangalagad sa Dios. Mauna nga ang atong pagpasalamat sa Ginoo sumala sa araw nga atong gitagana, apil ni sa mga pagsulay. Maayo ra ba kamo pasalamat kung maayo ang tanan? Unsaon man kun dili maayo ang tanan. Sama sa pagpiyal ngadto kang Abraham sa iyang bugtong anak, gipangayos Ginoo uli, iuli nako ang akong gihatag nimo. Sama sa ikapulo, iuli sa Dios ang iya. Gipangayos sa Ginoo iyang bugtong anak, giuli ni Abraham. Resulta, hangtod karon nagpabilin ang pagdaghan sa katawhan nga nagmasaligon sa gugma sa Ginoo tungod sa kamatayon sa iyang bugtong nga anak. Deuteronomio 32 ngadto sa 5. Deuteronomio 32 ngadto sa 5. Kuni anang higayon na mobalik kamo og inyong mga anak sa Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo karon. Kaluy-an kamo sa Dios nga inyong Dios, ug tigumon niya kamo gikan sa tanang nasod diin gibihag niya kamo, ug unya ibalik niya kaninyo ang inyong maayong kahimtang. Bisan kun sa inyong pagkabihag napadpad kamo sa labing layo nga bahin sa kalibutan, tigumon gihapon kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Ug pabalikon sa yuta nga gipanaad iyahang sa inyong mga katigulangan, ug panag-iyahon ninyo kini pag-usab, pauswagon ug panaghanon pagayud kamo kay sa inyong mga katigulangan. Kani ang istorya sa nasod sa Israel tungod sa ilang pagsupak sa Ginoo, nagkatibulaag sila. Pero ang sulti sa Dios, kung mubalik lamang kamo ug iuli ninyo ang kinaiya susama sa akong pagpanudlo kaninyo, ibalik mo nako sa inyong dapit kung asa kamo gisaaran sa Dios, ug ang kalambuan inyo balik matagamtaman. Resulta sa atong kalisdanan igsuon kung inyong yung hunahon pagpakasala. Ang kasalanan dili makatabang sa atong paglambo. Ang kasalanan posibleng makahatag o kalipay sa gamay nga panahon. Pero sa taas nga panahon, puro kalisdanan ug dili makatabang. Muna ang Dios nagsulti sa ila, kung mubalik lamang kamo ug mubalik pagtuman sa akong mga saad, ako pong isaad sa inyo, iuli ko kamo kung asa kamo angay nga gisaaran sa yuta, kung asa kamo mapanalanginan. Kamuray mo desider ana igsuon, ang akong trabaho igo pagsangyaw sa pulong sa Dios, ang pagtuman nasa Israel. Ang propeta gamiton sa Ginoo aron ang katawan sa Israel makadungog sa iyang mandato, pero naa sa nasod sa Israel ang ilang pagpaminaw ug pagtuman niini. Salamat sa Dios kay kana nahitabo naman arto nang nakita ang pisikal nga Israel karon, naa na sa ilang nasod, gihinay-hinay na silang pagpauli, ug ang Dios nagapanalangin sa gamay nga nasod, gialirungan og higanting mga nasod, apan ang pabor sa Dios ug ang pabor sa tao anaa gyud sa ilang nasod. Salamat sa Ginoo kay walay paglubad ang saad nga gibuhat sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kung ikaw nagtarong sa Ginoo, tarungon ka sa Dios. Kung wala ka nagtarong sa Dios, ikaw ra pud ang muani sa imong mga pagpili. Ug ang mga nakasabot mosulti og mutapos ko sa atong ikaduhang pangunahuna, mao ang duha ka kinaiya. Kadaghanang tao mo pasalamat sa Ginoo tungod kay mo pasalamat sila kay na ay rason, tungod kay. Lord, salamat tungod kay.
Lord, grabe ang imong gibuhat tungod kay, naa kay rason sa pagpasalamat. Susama sa gisulti sa Dios sa Deuteronomio 8, Deuteronomio 8, 10, 18. Deuteronomio 8, 10, 18. Kung makakaon na kamo og mga busog, dayigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios tungod sa maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. Pagbantay gayud kamo nga dili ninyo malimtan ang Ginoo nga inyong Dios ug dili ninyo masupak ang iyang tulumanon ug ang mga lagda nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. Kung makakauna kamo og mga busog ug kung makapatindog na kamo ug sa maayong balay nga napuy-an ug mudaghan na ang inyong mananap, plata, bulawan ug mga kabtangan, pagbantay kamo nga dili kamo makapasigarbo. Unsa kuno atong bantayan? Kung naa na ang pagtubag sa Ginoo na panalangin na nata, ang Dios nagsaad, nagsulti, nagtudlo, nagmando, pagbantay kamo, ingon ang Ginoo, pagbantay kamo, ngano man kaha, aron dili kamo makapasigarbo ug makalimot sa Ginoo nga inyong Dios nga naghatag kagawasan kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo giulipon. Gigiyahan niya kamo sa lapad nga makalilisa nga kabingawan nga may lala nga mga bitin ug mga tanga. Kini ang mga dapit nga walay tubig apan gihatagan niya kamog tubig gikan sa batong batilis. Didto sa kamingawan gihatagan niya kamo og mana, usa ka pagkaon nga wala matilawi sa inyong katigulangan. Gihimo kini sa Dios sa pagpaubos ug pagsulay kaninyo aron makaangkon kamo og kaayuhan sa kaulahian. Basin baya mo ingon kamo nga sa inyong kaugalingon, pinaagi sa akong gahom kay bright man ko, maayo man kong tao, ako na gud ni tungod ana mo ingon mo pinagi sa akong gahom ug kusog nga naangkon ko kining tanang mga bahandi. Apan hinumdumi gayud ninyo mga nga ang Ginoo nga inyong Dios mao ang naghatag kaninyo sa katakos nga mahimong adunahan. Gihimo niya kini aron matuman niya ang iyang kasabutan nga iyang gisaad sa inyong mga katigulangan nga naggapadayon hangtod karon. Akong gituyo pagbasa ang taas-taas nga mga bersikulo aron kita mismo ang makasinati. Nagpasidaan si Abraham o Moses ngadto sa katigulangan nga nagtudlo sa inyong pagsuod sa nasod nga gisaad ko kaninyo, ayaw kalimot nga ako'y ni panalangin niini. Ayaw kalimot nga ako ang mihatag niini. Ayaw na nga tungod kay maayo kang tao, tungod kag bright ka, tungod kay maayo ka sa abilidad, naana nimo. Ngunang Biblia, ako ang nihatag nimo katakos. Pahimangno sa Ginoo nga di kita angay malimot. Dili kita angay muna-huna nga ato ni, ako ni. Pinayalan ra ta igsoon. Ingna imong tapad, piniyalan ra ka. Piniyalan rata. Ayaw gunahuna nga ako ni. Muna nga ang tao nga nagsabot sa Ginoo nga siya piniyalan, dili yun mahimong tihik. Di mahimong unsa? Dili siya mahimong tihik sa Ginoo. Kay ngano, kabaluman siya nga di ni iyaha. Musugo galing ang Ginoo nga buhatan na buhatan ginani mo. Dili kay ngon kadako sa kwarta ingana di man na imuha. Pero the moment you think, sa panahon nga ikaw muna-huna nga imuha ni, di na ang rebelde, ang pagkarebelyoso mahitabo sa imong kasing-kasing. Kay imong tanaw mas maayo naman kas Ginoo. Kay imo maning hago, imo maning paningkamot, manang way labot ang Dios sa imong mga desisyon. Manang ang Ginoo nagsulti sa paagi sa propeta, sa ilang leader o giingnan sila, ayaw gyud ninyo kalimot nga kung anaan na mo sa mga panaad sa Dios, natagbaw na mo. Ingon ng Dios, ayaw ka mo pagpasigarbo nga tungod na sa inyong kaugalingong gahom. Kay ang Dios mo inihatag og katakos alang sa inyo aron kamo mahimong adunahan. Ambot kung inyong nasabtan, usahay no, tungod manggod kay naa na kay sapi, naa na kay jamo, tanaw nimo ikaw nang masunod. Mabuhat nimo imong gusto. Pero ang pag-abot sa Ginoo nahimo na kang tihik. Tanaw nimo gikwartahan ra ka ng simbahan. Baliki asa ka gikan, usa ka muna huna gikwartahan ka sa simbahan o gikwartahan ra ka sa Ginoo. Usa ra ka
pitik sa Ginoo igsuon. Usa lang kahangin ang putlon sa Ginoo sa imong kasing-kasing, bugto ka. Ayaw gyud gara-gara nga imong tan-aw nga mas maayo pa ka imo ni ako ning hago. Kung wa kay gininhawa, walay panalangin sa Ginoo, wala kay pabor sa Dios igsuon una-una, wa ka ana. Ing na imong tapad, hinaot imong nasabtan. So gitudluan kita nga mupasalamat kita tungod kay naatay na dawat. Naakay kabtangan, naakay abilidad, makapalit ka sa mong gusto, matagbo ni mong panginahanglanon. O pag-abot na sa Ginoo, dili pwede nga imo lang, kanina lang, kung pilalay makuot, maura na. Moabot ang panahon, maut-ut ng imong kabtangan, maut-ut ng imong source of income. And what happens? You begin to realize you need the mercy of God. Usa pa ka mga liya nga nangayo ka, gikinahanglan ka o kaluoy sa Ginoo sa imong mga paningkamot. Sa among pagmanagtaayon ni Pastor Shoni, daghan naming nakita nga mga tao nga gipanalanginan nahagba. Mga taong sugod sa kawadon ni saka. O kabalupod mi sa mga taong nagtarong o nagmatinud-anon o makita nimo ang matinud-anong pagtagbo sa Ginoo sa tanang panahon. Unang dili mi maulaw, di mi magduha-duha pagsulti kung bahin na gani sa panalapian. Mubalik yun mi sa imong pagtuman sa Ginoo kay di man mi kabuhat sa angay nimong buhaton. Dili mi muhimo nga amo kang pugson kay ang paghatag sa Ginoo iyahaman sa imong kasing-kasing. Ang amo, ang pagtudlo sa gitudlo sa Ginoo, pahimangno sa angay ninyong buhaton, apan anaa kanimo, anaa kanako ang pagkamatinumano niini. So, una, sa duha ka kinaiya sa pagpasalamat, dali raman mo pasalamat, basta presko pa ang imong nadawat nga panalangin. Pero kung nadugay-dugayan na, usa ka ni pasalamat sa Ginoo, mawala ang bili. Ikaduhang kinaiya sa panalangin, mao ang ingon sa Salmo 23:3-4 ni Haring David. Salmo 23:3-4 ingon siya, gilig-on mo ako, gitultulan mo ako, 23:3-4, gitultulan mo ako sa hustong dalan, aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa og naglakaw ako sa kapatagan, og labihang kangit-ngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ko ikaw, ang imong panalipod ug paggiya nagpalig-on dinhi kanako. Bisag ako naglakaw sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok sa kadautan, kay ikaw nagakuyog kanako. Ingon ang bersikulo 3. Si Haring David, murabag kung baga sa immature. Ang immature, dali mo pasalamat tungod kay naay na dawat. Munang gianad nato ang bata, kung naay madawat, what will you say? Thank you. Pero angay pang tudluan, kawa man maanad. Entitled man kaayo. Naay madawat, I am entitled to this blessing. Ako ni. And because they think they're entitled, they are not going to say thank you to anyone who gives to them. So tudluan sa ginikanan, what will you say? Mungon ng bata, thank you. Pero pag mutubo na tangawa ta nakakaton og pagpasalamat, mahimog gyud tag mga entitled people. Kana bitong mga taong naikatungod, mo nang di sila mo pasalamat ba ko katungod man ninako. Natrabaho ko katungod na akong musweldo. Pwede katungod man sa tag-iya nga tangtangon ka. Kung ganahan siya. Pila ray pagsulting bangkarote ang kumpanya, mag-abli siya bag-ong kumpanya. Pero ato lang sabton ba nga dili nato angay ipabilin ang kinayang sige lang tang immature, pasalamat tungod kay na kay gihatag. So kung wa na kay madawat, di na sa kang pasalamat. So why kinaiya? Ikaduha mao ang mature level o atong matawag nga mas hamtong nga pagpuna-una sama ni Haring David. Si Haring David nagpasalamat sa Ginoo in spite of, ang immature because of, ang mature in spite of. Mupasalamat ko sa Ginoo bisan pa nga nagkaingon-ingon, bisan pa na ay pandemya, bisan pa nagkaingana ang Dios mo gihapon akong pasidunggan. So mahimo ta katong mga tao nga
sa unang ang naapas pagkabata, makapasalamat kay naay nadawat. Pero kung mature na ka, bisag wala pa nimo madawat o wa kay nadawat, ang imong kasing-kasing nagtubo nga mapasalamaton sa Ginoo. Dili nakasigig pangayo nganong wa pa mani, nganong wa mana, sige lang kung pangayo way hatag, wa na kaana. Kayang imong dalan nga gilakangan naa naman sa kalulot nga mapasalamaton nga tungod kay misalig kas imong Ginoo. Wala gyud dapit sa imong kasing-kasing nga muhagit sa Dios. Ngano man Lord, ngano man. You cannot even think of that because you know how and who He is over your life. Tungod niya na mawala, mawagtang ang kinaiya nga dautan ug ma-develop ang pagpasalamat. Bisan pa nga naay hagit, bisan pa nga wa ko ani, bisan pa nga ing-ani mi karon, you will always be grateful knowing that your God is faithful all the time. Ang Diyos maayo. Amen? Di man nilang nigsuon, walay adlaw, walay segundo, bisag namatyan pa kaghigalan, namatyan pa kagmahal sa kinabuhi, maayo gihapon ang Diyos. Sa tanang panahon, sa tanang kahimtang, sa bisan unsang panghitabo, ang Ginoo wa nag-usap. Amen? So ang kinaiya sa kasing-kasing mo'y atong tarungon. Kay naaman diri ang yawi sa atong pagpasidungog, pagdayig, paghimaya sa atong buhi nga Dios. Igsuon hinaot nga ang atong adlaw karon sa pagpasalamat, kuyugan sa saktong kasing-kasing. Kay kung hantud karon nabutahan gyapon ka sa jamo, nabutahan gyapon ka sa tingog sa sapi, ayaw na lang. Kay di man ka na makahatag kanimo nya mawad-an pa kag panalangin niya imong ginahunang mawala kanimo, ayaw na nag-apil-apil sa pagpasalamat. Aron wa kay pagbugal-bugal nga nawala sa imong tunghaan. Apan kung ikaw nakakaton, nakasinati nga ang tanang anaan nimo gikan sa Dios, then angay ka, angay ko, angay ta magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ug tanan nga mapasalamaton mosulti og so, ang nani atong buhaton, una, musugod ta sa atong pagpasalamat. Na amoy listahan. Kung amoy gigamang listahan, sa una ninyo, basta mo pasalamat kita, dungan tang tanan mo pasalamat sa Ginoo, ug isulti, isugilon, iproklama, nato, ug masultian ang kalibutan sa iyang kamaayo. Sa atong pagpasalamat karon mo, pasalamat lang ko sa kadaghanan nga naaron diri para mo makasabot nga naay maayong plano ang Ginoo. Nagampo mig sakyanan sa among anak kay mubiyahe-biyahe magud siya og Davao si Isha from Tagum to Davao kay naaman usa ang ospital dito ang San Pedro Medical Center kung asa pod konektado ang ilang ospital. So usahay magbiyahe sila. Itsa dad lisod kaayo magbiyahe naka GCQ pa mi karon MGCQ na pud si MECQ na pud sila. Lisod mas may nang naagid mi sakyanan dad. So, nag-ampo mi nga makasakyanan, laktod nga pag-asturya, ni-loan gyud mi kwarta para lang mapangitaan siya og sakyanan unya iyang datadatahan sa duha ka tuig. Nya ang among mautang di man gyud ako pud nga kantidad tungod kay base raman sa iyang abilidad nga pagbayad. So among gibudgetan makapalit gyud siya og segunda mano nga sakyanan, mga 5 kutob sa 10 anyos ang among gibudget nga sakyanan aron na siya magamit. Pero ako laging concern kay una babae siya, di siya kantigo mo maintain. Ang naibaw ano sa babae, lingkod, maneho, biya. So I was really asking God, God tabangi mi nga ang among makuha sakyanan, why issue sa pagdagan nga maayog yun o walay ilad, walay pag-usab-usab sa kilometrahe kay dako man na og rason sa pagpili og sakyanan. Kondisyon sa makina, ang iyang quantity ug ang iyang dagan maayo. So sa usa ka bulan nakahuwam na mig kwarta, naa ang kwarta. Magsugod na mig bayad karong Hulyo pero wa pay sakyanan. Kaya wa man jud koy nakita nga na ako'y kalinaw. This week karong semanahuna, last week nanawag ko niyan ako'y amigo nga akong gipangutan-an nga Brad, atagi ko dugay na ko sa sakyanan no pero
nangayag gyapon ko og idea unsaon. Nya ako siyang giingnan nga Brad, tabangi kong pangitag sa kenan sa Mindanao para di na lang kumugasto og shipment in kasog maayo kay bawo ko niya gwapo gyud siya mga sakyanan niya kantigo gyud siya mo pili. So laktod niya pag gusto na di kami nasturyahan hantod sa nakaibaw mi sa cost of maintenance sa mga different brands. Dali makuha unya nagsuggest siya kung palit ka pastor ingnan nila nga brand. Bahala na ka unsang klase basta inana ang mga brand nga dili lisod pag maintain. So after a week nanawag siya pastor adyo ko nakita, sorry na lang. Pero sa iyang gisulti na mo, pastor, wa man jud ko makita nga sakyanan, mutabang na lang ko gamay. So sa may gamay, Brad, hatagan ti ikaw 500,000, ikaw nalay dugang sa uban. Nakaingon jud ko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. No kaning tawhana igsoon tihik ni siya, negosyanteng dako pero tihik. Kailag yun kanya kay Manila pa man may nagpuyog kanto sa nabalin siya Davao, nagnegosyo ni Lambo mo bisita siya diri namo, mupuyog yun as balay. Pero tungod kay daghan na siyang sakyanan, in fact last visit namo sa Davao nang huwamis iya ka sakyanan. Kabo ko sa iyang sakyanan gipahuwam, Nissan Patrol. Pahuwam. Siya pastor kana ra may available kay gamit man namong uban. Ang iyang mga ahente, ang iyang gipagamit Montero. Ahente na niya, Montero. Ang iyang village ngadto sa gate, medyo na may distansya. Nipalit siya golf cart para ang iyang anak mangadto sa gate, mabilin ang golf cart pagbalik, nalangga po yung sakyanan. Naglisod siya. Asa ibutang yung mga sakyanan. Anyway, nagpanalangin siya 500,000. Iko, wow, Lord. Karon pa ko ani sa akong 36 years sa pangalagad sa Ginoo nakatilaw ko og inani nga blessing. Nga dili para simbahan ha. Para sa amo personal. Nya kadagana among madawat, pastor, ihatag sa kabulaton sa Ginoo. Malipayon kita na. Pero karon pinasahi kay para namo. Normally para gyud simbahan na pastor, simbahan. Nya kung magasto nimo sa lain, murag ay si pastor nangurap. Ang para simbahan gipalit niya og unsa. Magbantay gyud ko ana. Karon giklaro niya, pastor, para ni sa auto nga paliton nimo para sa inyo. Para sa isya di man problema kung madaot ang sakyanan. Ingon galing siya, brand new na lang palita, pastor. Nya idugangin na lang. Nya ako na siyang giprangka, Brad, ang akong na loan, inani nga kantidad, bayrano na mo for 2 years. Kung mubalit na po kong bago, mo loan lang gihapon, may kidi magiging kaabot. Yung siya nga, mau ba? Ikaw bala, basta isigurado lang nga, dili problema ang sakyanan pag si isya nang mo drive kay, wala ba mo dito para mo maintain. Salamat sa Ginoo. Now, why did I share that? Atong pakpakan ng Ginoo igsoon. Sa among taas nga pagpuyo sa Cebu igsoon, ang tanang among auto nga napalit, utang. Utang gina. 3 years, 2 years, 1 year to pay. Data-data ra gina. Pero among buhaton, di man na may baligya. Ihatag. Pagka angay na namong itanom, musulti man ang Ginoo nga, itanom na pud na, bayluan og bago. And the Lord is faithful. Nakawatan mig sakyanan, may problema. Na may Ginoo nga mobayad. Amen? So ang atong kinaiya, ang atong tarungon. Niabot mi sa noon nga, nagbalay pa mi karon, so dungan-dungan ba? Piot kayo, piot. Di mi ka lihok-lihok. Nag-anniversary mi among 33rd year, last Friday. Si pastora nagmagwali, ako na ay gitrabaho, unya pag-abot sa hapon, igo lang ni hapit og tindahan, asya gipalit, balik simbahan, nagtudlo siya. So among anibersaryo, nangaon mi asa sa balay, Casa Centino. Pamagi panahon, kumaga, salamat po sa Ginoo kay na mga pamagi ang Dios. So nag-order na lang kog pagkaon sa balay. Order ko, tawag ko aning tindahan, deliver ko ani kay Italian man tong mga pagkaon, kani at least pinasay. Pag-abot pag yun, ingon tong nag-deliver, pastor, di man pabayran. Idagkan na lang unta na ako. Away buot. Pero salamat sa Ginoo. Naarag yung mga pamagi ang Diyos. Kaya mo mong Ginoo nga piot-piot ramang yun. Pero salamat kay maayo siya. Siya ang nahibalo sa atong kahimtang. Salig ka sa Diyos, ang Ginoo'y mutagbo diha kanimo. Amen? So
So, unahon nato ang pagpasalamat, mungani ang worship team, ug ako na silang tawgon. Paghuman sa atong pagsulti sa Dios, muratag choir, magdungan tatanan sa pagsulti sa Ginoo sa atong mga nadawat nga panalangin. Paghuman nato sa pagsulti ug sa tanan nga atong nadawat sa Ginoo, musud na punta sa Salmo responsorio. Remember, every Thanksgiving we read Psalms 136. Unya, basahon nato ang gisulti ni Haring David, mutubag ang choir kita pagpasalamat unsa ka maayo ang Ginoo sa atong taliwala. Manindog ta igsuon. Atong iandam ang atong mga kasing-kasing sa pagpasalamat sa Ginoo. Ihanay inyong unahuna kung amoy listahan imong trabaho, sugod na sa nasod, imong barangay, imong komunidad, sunod imong trabaho, patigayon, negosyo, unya, ang imong personal, banay, pinahal, kahimtang, kung sa may gibuhat sa Ginoo, i-arrange para naamoy masulti ug tarong sa pagpasalamat. Amahan, miduol kami karon nga among gituyo ang pagduol kanimo nga magpasalamat kami. Usa ka banay nga simbahan, usa ka pamilya nga mituo sa imong kamaayo ug pagtubag sa among mga tinguhan. Maayo ka nga Dios, wala kay magluban. Karon paminawa ang tibuok mong komunidad sa PCGO, alas 7 nga panibahon, musulti sila taran karon sa ilang mga nadawat nga mga panalangin, mga angay ipasalamat tungod kay maayo ka kanamo. Lord, paminawa karon sa ngalan ni Jesus. Magdungan tayo sa Lord, salamat kayo. Maayo ka namo. Wala ka kubad sa iyong kasaan. Itungan ka sa iyong mga sugo ng pabilin ng matinunan sa iyong mga isulti o karon na nila kami ng pasimutor sa padayo pagpasimutor kay ikaw man ang Diyos na nagpaminunan. Ani ang kami karon ng pasalamat sa mga isang panayong pandemya, imo bigin mo ba? Itag hindi mo ang mga pangyayari. Itag hindi mo Diyos ang mga tingkang pangyayari. Wala ka nagpasagan. Wala sinisagitan mo na sa ng pamiling ka nga nagbantay din ha kanila. Padayo lang kita sa karon ang salamat sa aming nadawat ng pagpanalangin dinhi sa among pagpangalagad sa Ginoo sa imong simbahan. Salamat Ginoong Dios kay kaya nimo ang tanan. Dili ka Ginoong Dios matayo sa bisan kung sa mga pandemya o mga kadamutan nga gibuhat kaning mga. Sa ngalan ni Jesus, amahan na mong langit mo ikaw lamang Ginoo ang among gisaligan among gitutuan nga maoy mo buhat pabilin nga matinunanon nga among pasalamatan sa tanang panahon. Salamat Ginoo sa among mga negosyo, sa among pagpangalaga niya kanimong imong katawhan, imong panalangin, imong itagpo ang ilang pananambihan, imong itagpo ang ilang emosyonal nga mga panginahanglan, imo silang ihingkap sa ilang kahimtang, imo silang itagan, imo silang ihatagan sakto pagpanumbalik sa ilang mga gituha. Ginoong Diyos, salamat. Salamat kay ikaw ang naibalo sa among personal nga mga kinabuhi. Ikaw, Ginoong Diyos, ang nagkanya sa imong pulong karon namo masabtan ang ngay namo aton. Ug tungod ni ana gilamdagan nimo ang among mga anak. Gilamdagan nimo ang among mga pag-isip. Gilamdagan nimo ang among mga aron kami makalakang sa saktong dalan. Ug tungod ni ana ang panalangin naglagayday dinhi kanamo. Ang panalangin sa Dios nagaigong dinhi kanamo ang among natagamdaman. Ang maayong Dios nga nagpatinuan sa tanan. Amahan namong langiton dili ka nasipyan, wa kay kapakyasan, wa kay pagtikas, matinuanon, ikaw ang Diyos kagamanan, ang Diyos na makagagahom, ang Diyos na malakas. Kung karon nagpasalamat kami, Ginoong Diyos, kay ang matagbanay na likod, ang matagkaisuon, nagpabilin, nakakaplag sa inyong kaluoy, o Ginoo karon na naa kami mapasalamat na ikaw ang aming Jesus. Salamat Ginoong Diyos sa pagtagpo nimo sa mga relasyon, sa mga pamilya nga imong giuli, sa mga
Magpayo sa iyong kanan kay ikaw man ang Diyos na nagtrabaho. Sa akong pamilya ng Diyos, salamat sa pagkakot ng uri sa tisa, pagkinang siya, kung naghatag kini o ganako na panalangin para sa iya nga pagka-training sa trabaho, pagkasa, pagkatagkasa sa mga katawan kung siya magumani. So, salamat sa iyang trabaho dito sa Tagum. Salamat sa iyang training, sa iyang pagka-technologist, pati ako pagpanahon. So, kay ikaw man na nagkanay sa tanan ito, naghatag niya ang ako pagbuhat, kakagay na mo pagbuhat, na imong isahan, kakagay na mo pagbuhat. Ikaw Diyos, ang Diyos pati, ikaw Diyos, ang tingan sa tanan ko. Salamat kay Chanel, kasi siya sa pagpuli, pagbalik kay mga nakahintang nagkakura. Salamat sa kaluwasan siya ng paglawas. Salamat sa pagbalik. Ito ang kahadlo na ang kahadlo sa Diyos. O ang pagpasinungog sa imo, samtang tayo nagkakuliyang, nagpabiling kang masinunganon sa iyong lawas. Ang kalikot sa iyong lawas, ananga sa imo. Ang pag-ampo ng Diyos, na iyong tagpo, padayon. Ang amo kasing-kasing ang pasalamat. Kaanana kami ginuso manilingkod ng amo ng pagpili. Salamat sa paeli ng Diyos na imo siyang iatagan sa pagkapatinuan sa iyang mga kamatis. Patinuan ng Diyos ka maayong pasinunod kanimo ang pasalamat o ka ikaw ng Diyos na katagsayan. Ang pasalamat kami ng iatag aniya anak na bidan. Maupod Ginoo ng pasalamat kami kag isa sa iyang ugma kay imong gitagana. Mapasalamat kami sa kami kasabot tayo. Kabalumi Ginoo Dios na kay maayo nga plano, maayo nga pagtuturan. Ang ato ang pagtuturan sumala sa pagtudlo ug pagpapasalamat sa tanang panahon sa among pagtuturan sa Panginoon. Salamat po ko. Diyos sa iyong pagkakasawa, bagay padayon kami nga makakaplag o magpasalamat kasi sa tanang panahon kung dili mo reklamo, dili makita sa iyo, dili makita o kasipanan, apan makita kami sa kayuhan, nga nakuha sa Diyos sa bisan mo sa kayuhan. Kay tinuod ka, nga magpagulado sa tanang panahon. Amahan, paminawa ang imong pangalan. Dunggi Ginoo Dios ang ilang pagpasinuog nila. Kay imuha man ang tanang kasinatian sa amon. Salamat. Kay ikaw man ang naghatag ni ining tanan nga among nanawan ug nabati karon. Salamat sa adlaw. Salamat kanimo. Tinuyuhan kayo kini. Kay gusto kami sinugod, dayig, pahitaas, uyuko, dayig sa imong ngalan. Kay ikaw man ang alam ng Diyos. Nga gusto namong pahitaas sa among ato na tayo sunod sa atong pagdayeg sa Salmo 36, ato sa paminawon ng atong pagtubag-tubag, sugdan sa atong pagdadayeg. His love endures forever. His love endures forever. Oh, His love endures His love endures forever. To Him alone does great wonders. His love endures forever. Who by His understanding made the heavens. His love endures forever. Who spread out the earth upon the waters. His love endures forever. To Him alone does great wonders.
His love endures forever. That swept Pharaoh and his army into the Red Sea. His love endures forever. To him who led his people through the wilderness. His love endures forever. To him who struck down great kings. His love endures forever. He killed mighty kings. His love endures forever. Sihon, king of the Amorites. His love endures forever. Og, king of Bashan. His love endures forever. Gave their land as an inheritance. His love endures forever. An inheritance to his servant Israel. His love endures forever. He remembered us in our low estate. His love endures forever. And freed us from our enemies. His love endures forever. He gives food to every creature. His love endures forever. Blessed us in the midst of the pandemic. His love endures forever. Strength of our bodies in the midst of COVID. His love endures forever. Provision in the midst of scarcity. His love endures forever. Peace in the midst of chaos. His love endures forever. Give thanks to the God of heavens. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love Maayo ka, Diyos. Grabe ang imong kamayo ka na. Sobra, sobra, sobra. Dili na mo bayhang, dili mo na mo makwinta ang mga utang, ang pagpanlihok sa among espiritu, sa among kalag, ug sa among lawas. Salamat sa imong anak na si Jesus. Salamat sa paghatag ni mo niya kanamo. Salamat sa balang espiritu na kuyog kanamo. Atong iandam ang atong pasalamat sa Ginoo na atay mga envelopes, Thanksgiving. Ang atong buhaton na matay gigumang altar dili. Linya lang, please, social distancing. Distansya ko sa kametro. Lakaw na dili pagman sa pag-ampo. Drop and then go back to your seat while the worship team worships the Lord. Andam na tayo soon. Amahan namong langit no na niya kami karon, sudan namong magtiayon sa paghatag. Salamat kay ikaw man ang Dios nga naghatag. Ikaw ra yun angay kahimayan sa among nahigon ka, O Dios, sa ngalan ni Jesus. Yes, all my life you have been
been faithful. So my life you have been so, so good. With every breath that I am in, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All of my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. So my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. We're just singing out all my life. Yes, all my life you have been faithful. Yes, all my life you have been so, So good. with every breath that I am able, oh, I will sing. Of the goodness of God. We'll sing, I love your voice. I love your voice. You led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. As I have lived in the goodness of God. all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath
lift it up, lift it up. With every breath, Lord. Come on, one more time. Just your voices sing. You saw my oh, you have been good. Yes, I will sing of the goodness of God. Oh, faithful. Yes, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing. Go to sing it out, you are good. 'Cause you are good, you're good. Oh, Lord, you are good, you're good. Oh, Lord, yes, you are good, you're good. Oh, Lord, you are good, you're good. Oh, go on, sing it out. Yes, you are good, you're good. Oh, Lord, yes, you are good, you're good. Come on, just worship Him. No one can worship for you. Lord, you're good over our families. You're good over our finances. You're good over our lives, our God. Oh, you're never. 'Cause you're never gonna let me down. You're never gonna let me You are good, Lord. Come on, just you are good, Father. Oh, you are good, Jesus. Oh, son the shiki nasana. Oh, yes, you are good. You're good, Lord. Oh, Lord, you are good. You're good. Oh, Lord. Come on, just give God a shout of praise. Give God a shout of praise. Come on, hey! Salvation, let us sing it to the Lord with joy. To the rock of our salvation, let us sing it to the Lord with joy. To the rock of our salvation, let us sing it to the Lord with joy. To the rock of our salvation, come into His presence with praise, singing and shouting, proclaim that Adonai is a great God.
Yeshero, Mechuli Adonai, Adonai, Nehiyah Lechu Yeshero. Everybody now. Mechuli Adonai, Adonai, Nehiyah Lechu Yeshero, Mechuli Adonai, Adonai, Nehiyah Lechu Yeshero. Kana panape toda, Inspiro narialo, Kiel gadol Adonai. Kana panape toda, Inspiro narialo, Kiel gadol Adonai. Kana panape toda, Inspiro narialo, Kiel gadol Adonai. Hanapanap toda, Inspiro narialo, Kiel gadol Adonai. Kiel gadol Adonai. Kiel gadol Adonai. Come on, sing it with us. Say, oh, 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 oh. Come on, everybody, lift up your hands like this. Come on, sing. Oh, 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 He saw me on the clouds, kings and kingdoms will bow down. And every chain will break, as broken hearts declare His praise. Who can stop the Lord Almighty? sing. Our God is the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles, and every knee will bow before Him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow for the Lion and the Lamb. 'Cause every knee will bow before Him. Oh, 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 So open up the gates, make way before the King of Kings. The God who comes to save is here to set the captives free. But who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion of Judah. He's roaring with power, and fighting our battles. Every knee will bow before Him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow before the Lion and the Lamb. Oh, every knee will bow before Him. Oh, there is no one like you, Jesus. Who is like the Lord? There is no one. Oh, we worship you. We worship you. Go and just sing it with us. Who's like you, Lord? Who can stop? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? There is no one. Who can stop the Lord Almighty? Now who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? There is no one on heaven or on earth. Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord?
Come on, just give God a shout of praise. There is no one like you, Jesus. There is no one like you, Lord. Amen, amen. Okay? Before you go out, if you want to bless, there's another pastor that just died this week. Again, if you want to bless, that's our 4PDAP, Pastors Assistance, our Death Assistance Program. Please just write it in the envelope for the pastor. Amen. Thank God that Chanel is here. Last week or 2 weeks ago, she's been sick. She's been suffering from, she's vomiting and having stomach trouble. And she had a consultation, but she was declared as COVID COVID probable niya. Ang iyaha pa yung, she could not go out because ang iyang bill just for one hour of consultation, grabe, niabot og 15,000. And she didn't have the money, and then the health insurance would not honor, okay, because she was declared as COVID probable. And thank God for the wisdom of Pastor Noel, and it was honored by the health insurance. Grabe no, usa ka oras ra nga konsulta sa ospital, 15,000 dayon. And wa siya kwarta. Lisod sad mag-produce 15,000 right there and there. But we thank God that it was honored ang among health insurance, and she was able to go out. Everybody just give you. So we're so happy that Chanel is here, right? Amen. Okay? Lift up your hands towards heaven and let me declare God's blessings over your life. Father, thank you that your people are blessed. Thank you, Lord. Even as they depart from this place, they are blessed. When they go home, they are blessed. Wherever they go, they are blessed. And whatever they put their hands into, it is blessed. This week, Monday, until next time that we come together, your people are blessed. You give them success, oh Father. And Lord, open doors that no man can shut. Connections, Lord, favor after favor, and protection from the enemy. Protection, Lord God, from COVID. And thank you that there is peace and there's joy upon their hearts, oh God. And Lord, their families are blessed. There's abundance in their household, oh God. And you will use them in making disciples. We thank you, Lord, for your goodness and your faithfulness. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God bless you. And keep the heart of gratitude. Natay ushers nga namukuha sa inyong offering para sa nanapoy bagong namatay nga pastor. I've had good Palihog lang, days, isap I've lang, had bad natay ushers days, dito tasted nagdasabas. victory and Yes, defeat. put your offering for I've the had pastor. problems, big as planets. Okay.